everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Diya sa butika. Kalitsi, unya na mo panawag kung mo lampos na mo, dili kay magpagarpar mo. Sip-sip, Musing. bugaan ninyo ka ng maong asin. Di kasabot, patya, Oo, musing. Karoon na yun. bugo. No, siging pagarpar, magpahibaw pa niya, palpak. Nakapalit ako tambal. Magdali ko kuli. Nagpaabot ka rin ako sa Maris. Dahil papalitan akong diaper, napuo ka buok lang. Pilatanan. Ang akong motor. Musakay na ko. Pare, sandali lang. Oh. Ha? Ako? Ikaw. Oh, armas! Oh, sure! Animal! Maigi, nakaroon ko. Wala ba ko magkatawag, armas? Kaigor ko nagpalit ng tambal. Ukamang ko! Tao, nagbitbit og armas. Doon ay gipusil. Ug nakatago ang iyang gipusil. Ana, ingon sa nagpaduol siya. Maunumang ka na ang akong katapusan. Napabaka ang gustong mapatay na ako. Nilata. Iitsa ko kinilata. Animal. Kinahanglan nga makapangayo ko backup. Tawag ko si Sir. Ang akong cellphone. Sa ligling mo, nuwa na si Manong Herbert. Kaya kung niya pang ako magawang, dili mo makasayon-sayon pagbuhat ini. Hello, sir? Day tawag ka gusto mo po sila ko, sir. Yes, sir. Okay, paminaw, sir. Maukay na ang akong himutangan. Ganun ka. Tuwal ako. Naarade siya. Wa ni armas. Kay kundo na pa. Isuko na niyong pinusilay. Tuwal ako. Patay ka muwanga ka. Batos. Uy! Kinsa ang ipusil sa bang tao? Susiyon ko. Hindi kawas ang tao nga gipusil sa batos. Di kawas kinigikan siyang itaguan og si Archie ka na. Nganong ali siya di. Ug siya ang gustong pusilon sa maong tao. Kinsa man ka ang nipusil. Ani niya. Manoy, dawatan niyo. Ha? Unsa man idong? Oh, papel? Salamat tong. Unsa man imong papel? May nakasuot. Way si bisan kinsa nga akong gitugutan na makagaras sa panit sa akong mangod. Ha? Palayo dinhing dapita. Balik sa Cebu. Kung si ipasabot ani, si Manoy Herbert ang nagluwas na ko. Apan asa siya? Dili may tabang mo sa hiyop ko. Kaya kining mo mga pong. Maukini ang kanuning litok ko ni Manoy Herbert. Sa rin iya kong panalipdan, patok sa kong mga kontra. Ang among hipi, niabot na siya. At ang mga pulis.
O si RJ, nganong niya siya dining dapita? Nganong naabot siya din eh? Sir, salamat sa inyong paghatod ako din eh. From now on, RJ. Ganun na ibutang si mga nahuna. Nga sa kanunay nagsunod ang mag-away. Sama sila sa atong anino. Nga bisig asa ta. Atua. Yes, sir. Nagdali mo kong palit og tambal sa akong misis ganina, sir. Hinungdan nga wag ka magkadaha si mong armas. Mauna, sir. Bear in mind, presence of mind, RJ. Ayaw pagkumpiyansa. Pero ang pautan, kinsan tao may pusil, niya tong tao nga may pusil usab nimo. Mauna wa na akong mahibaw eh, sir. Himuan kinig investigation. Dito sa mga dapit. Nasuta nga way pulis nga nagpuyo dito. Huwag labing siguro, usas mga mulupyo dito dapita. Mao gitigali, sir. Ang mga tanod nga mong gipangutana, nangambot. O nangatarungan nga wa usab sila mohimo sa maong pamusil kay wa sila'y armas. Sir, Pag nagkamuta na to, parenguhaon na to, nga mailaw sab ang nagtira nito tawanan. Huwag mo'y nakaluwas kanimo, RJ. Lene may magdugay, RJ. Kay, papunto na kong report sa imo mga kauban nga akong gipilin sa area. Osbon ko, sir. Salamat kayo. Wa pa kayo samat. Kalaway sa Ginoo, sir. Praise the Lord. Nakatuog pa si Maris, bay? Bay. Doon ay daotang nahitabo na ako. Unsa? May tao nga gustong mapatay na ako. Yamatagod. Bida. Imo na bang gipili na imong armas? Wala ba ni mo dada? Nagdali man gud ko. Unya. Usa may nahitabo, ha? Maayo gani kay dali kong nakadive. Ug wa ko maiko sa iyong pagpusil diri nako. Mudadag ka nang nag-shooting sa pelikula. Pagkatapos, Thrilling na kayo. Kay nakapasalipod ko. Gitsahan ako og lata. Aron pagsuta kung naa pa ba ang tao nga gusto mo patay nako. Pag-itsa ko sa lata. Bang bang. Pusil na yun. Kurog na ko. Nakinumdum kong Manoy Herbert nako. Nga kunaa pa lang siya. Dili siya makabuhat ato nako kay mulaban man dayon nga akong Manoy. nya, usay sunod, ha? Pero bay, wa dam ha. Dunay laing buto nga akong nabati. O paglili pa nako. Nihagba na ang tao nga gustong mo patay nako. Wa na. Klaro na kayo. Doon ay nakatabang nimo. Basin pulis. Sa imong kauban? Dili. Tanong tingali. Dili, bay Rodi. Standby mo ay nakapusil. Pasalamat ka. Doon ay standby nga nakatabang nimo. Dili standby. Kung dili, Kinsa, ha? Kinsa? si Manoy Herbert. Unsa? Unsay man ay Herbert? Siya gyud ang akong gitukuan na mao'y nagtabang nako bay. Niluwas nako. Diha siya, diha. Sa man nagkita mo? Wa siya magpakita nako pero Pero gawin sa man nimo, ha? Ganong nakaingon ka man si Manny Herbert nimo ang nitabang nimo, ha? tungod ani. Sa man ni? Papapil. May nakasuwat. Basa. Ambi. Why si Bisan kinsa na akong gitugutan nga makagara sa panit sa akong manghud. Uy, supay. Palayo din hing dapita. Balik sa Cebu. Karon.
Kung ikaw ang akong paanalisaon, kinsa ang nakaluwas nako? Si Kuya Herbert. Siya ang nagluwas nimo. Ni Adi ay siya din Mao kanay akong gituan. Si Manoy, Kung mao ka na, dili managana si Manoy Herbert nimo sa pagpatay og tao para panalipdan ka lang. pero nganong wa siya mo duol. Nganong wa siya magpakita nako. Si Mr. Carpio. Apel dere, Ara. May graduar na ko, ana. Dili na ko. Oh. Excited na kayo kung maabot ang kabuntagon. Huwag magkita na kami si Tisoy. Mao ba? Dili ko matuog. Hinungdan nga ni kaon ko. Bahala ka. May nanawag na ko. Huwag dahil bawa ka magkinsay na nawag na ko, Ara. Kinsa? Si Tisoy ang nanawag ka. Unsa? Hello, Tisoy. Tadyaw ang imong patos, Mr. Carpio. Oh, usay. May gustong patyo ng imong patos. Pero butalo, wa kay ko. Ug mauna na na pusilan. Tuyod ug nagtupong na ang duha ka tuig. Oh, unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.